batanon pa ako nag-edad mag-14. Aduna ko'y naibgan ang orasan nga silingan. Biyati siya sa akong atubangan ug ako nakulbaan. Naulaw lang taon ko kaya mangkong ditutukan. Akong napinsaran siguro nagwapuhan. Nagingon akong inahan di daw ko hitsurahan. Paingon sa hunasan ako dayon siya nga gisundan. Nahadlok ko og nalisang kay misinggit man og tabang. Kasunod man di ay ang iyang amahan. Naapod ang inahan dapat yun iyang apuhan. Sa akong kalisang mi karakter akong dagan. Bahalag unsay madamagan katughan na subukan. Misamot akong kalisang kay mayroon man akong nasugatan. Unsay nakaon sa buang yamang kong gihurab-huraban. Hello sa atong mga viewers. Happy viewing. Paki-like and share na lang. Just comment. Paki-follow naman sa atong page. Gasunod man di ay ang iyang amahan. Naapod ang inahan hasta pa yun iyang apuhan. Sa akong kalisang mi karakter akong dagan. Bahalag unsay madamagan katughan na subukan. Misamot akong kalisang kay mayroon man akong nasugatan. Unsay nakaon sa buang yamang kong gihurab-huraban. Igupon magyugpog sundan sa amahan. Sa akong ipanguyaban. Malas tayo.